Ay, sakit siya, Mombi. Kalma lang daw. Ha? Pakalma ko na? Protect your head and make... Ming. Yeah? Wala na nang gahi ang kamot? Wala na. Kanina na. Oras na paralyze. Hindi na kamot. Ang basin sa kainit, dagay. Dili po. Mag-electric fan man sila. Hindi ka nahulog. Kasi nahulog ka. Sige. Nahulog na. Urupin ako. Ikaw, igaharot-harot mo sila ganiho. Kasi nahulog. Tubig sa amabil, tubig. Gabay lang kayo. Kayo baba. Mon. Mon. No. Pitok lagi yung mata. Morning na itong tanan guys. Kanang grading ka. Kuan. Buntag na. Inganig. Kahimtang sa buntag sa adlaw. Oh. Marag. Kawanon yan. Nagkamudto. Grabe ng kainit. Naghapon day guys. Wako naka vlog lagi kay. Grabe labarag ang oo. Yan na magpakaon na sa tuhang mga kuan ay tagisik. Saman ganahan na mo magawas. Dali. Silog ka. Ini uwan. Itong hiluan ng inyong sudlanan be. Kang ang Ivy Birano ra ba ni? Kang Ma'am Ivy Birano ra ba na? Shout out di ay. Congratulations day sa tanang mga ni graduate. Kay late naman jugado ko kay. Malagi na ang kabisi. Nabuhi. Bangag na guys, sugi hinay-hinay ni papaidi na og bangag. Kay wa palagi mo bangag guys kay kuan. Hindi na mahal na adlaw. Isa pa ha. Dire. Ah. Dire. Ya. Dagko na kayo sila oh. Morning guys. So kaon ko sa mga halaga. Busy sila dari guys kay gahimo sila og pizza homemade ni Cristel na ihang baligya sa una sa remember mo nga grade 12 sa mga bagong followers diha. Nani siya negosyo ni siya nga kuan homemade nga pizza. Nya salamat kayo sa mga grasya ug salamat kayo ni Mambi. Medyo na okay na agamuhang monmon. Ya salamat shout out ko diay ni kuan Guaps Bitani from Germany. Salamat kaadyo Guaps. Imuhang paglab na mo salamat. Ang Ginora Joy mo bawas ninyo guys sa inyong mga kamaayo. Labi na ni Ma'am Bisminda ug ni Ma'am Bitani diya sa Germany. So naka-remember man siguro mo ni Ma'am Bitani guys nga itong gikudog si Jijin sa buhol. So wala jud ko nakakudog atong time kay malagi na busy kadyo ko. Nya naghuwat pug ko sa schedule sa muhang luto-luto nya wa pa man ma-schedule kay wa pa man mahuman ang sambuan ug bulhoon. Sige na, magluto na ta. So maghuwat pa kog schedule guys siguro.
Mag-start siguro minak og ano kanang wapay. Kung ubalo kay, ang iba na human man. Masud inyo after election siguro na. Manawa ko naka Busy ka ang wa ko nakauban nila sa buhol kay kuan. Damong munmun na okay na sa pero atong yan po si munmun guys kay nani siya sakit. Siya sakit. Down. Sleep na muna, sleep na kayo muna magkaon. Munmun kay mapaliton din ko na ni mami og kuan. Wala na sol eh. Wala man, gipaliktik pa na sa diha. Ayun, nagsulo dito. Kayo, dito lang sila. Magali diha na sila. Munmun, dera ka mun ha, naras papa ha. Si Munmun. Guys, wato na ko pa. Isa na ng portahan. Grabe kainit. So, muapas di ko las crystal kay kuan. Kapalit sila ni Mambi og kanang electric pan nga stand. Salamat, ma'am. Ikaw lagi usa, ma'am. Hala, naiabli pa di ka Friday. Si Bernis na sila. Ugma, abri ni Sabado, Domingo, Bernis na sila. Oh. Sige, lamat ma'am. So, nakuha na tayo mga guys. So guys, gari, gaatang ko. Grabing kainit. Karon pa ko nakasuway nga ni guys ba? Lisod di ka do day og taas og kuko. Lisod ka og kamot, lisod kag trabaho. So gi-try ra pud ni sa pagumangkon ni Papa Edi ba kay nag-open man siya ganang tig kuan bitag kuko. So gi-try ra pud ni so harap kong gisuwayan guys. So unsay reaction sa hang kuko nga arang kamugbog. Ay Ginoo ko. Grabe ni mga sakinan ron oy. Kasuway na jud ko ganang ani ba. Pero lisod ka jo, lisod mangamot, lisod magtrabaho. So nagbungkay ko dito sa kuan guys, nagbutang ko gloves kay pilit na bayan ni guys kay kuan na ba, magi-fix na sang kuko. Siguro mga tanggal pa ni tangtang. So padong day ko ron sa Gaisano kay tuwa lagi sila Nicole sa Gaisano nalit magpanawag si Mambi nga. Palitan ko ng electric pan. Niyawan di man may pwedeng mo uban og taman o uban wing tulo guys kay ag simon muna magoy sakit. Kinahanglan man jud nga bantayon si Munmun kay matakihon siya sa epilepsy, may urang na epilepsy si Munmun kay magsisure. Mo na di sa pwedeng biyaan guys. Gahilak kaling ko gahapon kay mo lagi na si Munmun na ay kuan. May sakit. Nana ko dari sa Gaisano guys. Nag-iisi. Hindi ko maglaylang guys, mama. Ikaw, diri sa ko. Mora na color wala lain mana. Hidanas Mingming. Silang duha si pangatawa oh. Muna itong electric pan. Salamat kay Mambi. Gablihan na aguan. Salamat kayo sa electric pan nga white. Pwede lang tayo. Sa kloro na siya. Green. Stand na siya. Dai, dai. May sunod na dai. Wala kay itis. Kailangan nakuha niyo is screwdriver. Itong ra na siya na. Uli, ito. Eh, sir, dai.
libuto lagi to. Wala, kaning kuhan, adjust. Screw. Ah, tapos straw. Tagpahak sa o. Salamat kay Ma'am B. Salamat sa imong Thank you, ma'am. Tayo, baby. sana namang gamot sa kusina ka Ma'am B na tanan. Pwede na kayong diri pa, no? Mabitan na diha. Hindi, gawas mo siya diri. Yun sa dito pa pandi ay. Wala man Wala man kay nagi... lamo ko na yung manual. Ha? Wala man nagi... Simbol. Dito, simbol, testing rang kani. Kaya na may manual. Kana og manual dai. Kani, ano manual? Kana ay magiwa. Hindi mo ni manual. Pwede na siya kay malak man na siya may lak ana. Okay, hindi na sa matangtang kay malak man. Pugta lang niya. Ala na. Hindi mo ni... Hindi, ka naman akong gisuhid ko. Oy, kita ba? Salamat kay Ma'am B. Salamat pagkapahingot ni simbolan ni. Ay, napunta. Ka. Asa man ang kuan ani dai lakday. Sila. Dire. Ali aman dai. Baan mo tayo? Ano mo ikusog kay Diwang mo ginising? Hanggang patay ang mingming. No. Tanaw si Munmun. Minmin no, minmin ang galantaw, minmin. Ang duha kay nga bugno. Di ba min? Guwapa man na among minmin. Ay, guwapo di ay. Percent. Ay, mang Sino ang dito? na grisling siyang duha. Tutpakpak. Dosin pingun. Ah, record lat. Ikon sa... Ikot pa. Ilahos ni dito sa taas? Or dili? Dire. Ming, nagdugra ba na sa ice? Mon. Nga gipalit para Maabot ni Mingming. pag nasa taas sila mahanginan ba. Ginaya sa mga alaga, oh. Ah, gipalit pare man ang buhok ko. Ah, marmang patangtang ang balibo. Ay, laki na ko. Patuyo ka dai para ma-testing din sa bagong Saan eh? Number 1 pa ni? Ay, kusuga jud siya. kusog yun. Wala kami abogod. So na naman bi. Kapil na ka mag-blower din mo. Hindi kaya mag-book pa. Oh, salamat kay ni Mami. Salamat kay Mami B. Saging guys para sa among binignit. I-ready na mo inagka Friday. So, salamat kay kadyo ni Ma'am B. Salamat sa ihang pagbay og pangbinignit. Salamat pag kadyo ni Ma'am Bitani sa Germany. Salamat sa ihang ibaw na siya sa ihang help niya namo. Puna guys, just ni cool si Jaman Jenny tagaluto namo dari og kuan panihapon. Di na ka magsabaw. Huwag mo lang. Kahit na naman yung nakakita. Pansit sunod adlaw. Sabaw na san. Isda. Salamat kadyo Ma'am B. O salamat dai kadyo ni Ma'am Bitani. Guwap, salamat kadyo guwap. Salamat kung ni cool nimo. Salamat kayo sa yung tabang para na ako. Hindi ko limot ako. So di sana to. Kamot lang sa. Kamot ra kuno niya magampo ra ta nga Ang singkaw na iya o sa inyong mga duty. unjar na to guys kuano bun sa ijang gitabang para ni Nicole. Mahibawaran na ni Jupuhon. Ato lang gihapon iyampo. Itong panahon na. Amo ra nang i-mention pohon sa vlog pohon ug unsa nang ijang gitabang ni Nicole. Salamat kadyo ni Ma'am Bisminda kay soldado naman is ni Ma'am Bisminda og pagbantay sa iring. Nya kay problema Miss Iring guys kay
may sakit si Munmun. Salamat ka Jumambi sa pagbay sa electric pan. Kamay ra lagi ni magikuan. Ang gisunog-sunog gamay kay para maluto di nagkarni ba kay ang kuting gamay naluto. Porchak pa na sila nga nipis ka sa pagkakuan. So maro to guys, nagaka-ready namin kamuhang mga pangkuan diya. Kung binignit na mo para ugma. Ay, bugma. Dili pa man ugma. Pagka hilaw-hilaw pag ilang gipalit na guys, so kay kuan. Igkabilisan to na no. Mm. Igkapuasan. So thank you for watching na tong tanan guys. Amping kambutan tanan guys. Happy Wednesday baron. Nga kayo pa mi simba na may simba taron alas 5. So ugma na siguro mi manimba nga kaming tulo. Kay pwede sa papaidi mabilin. Di mi pwede magsimba nga kaming upat kay na may mga alaga. Hinayi lang. So thank you for watching guys.